Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, maayong adlaw, maayong gabi kanatong tanan no. Karon day atong ipadayon ang laing sumpay ning Sugilanon sa Pila sa Bukid. Part 5 na ta mga ka-DJ, mga ka-listeners no. Og shout out kaninyong tanan nga naminaw aning dramaha, mga ka-DJ, mga ka-listeners. Salamat kayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Ug katulay nagsunod sa Layla Libat, ako lang nang i-upload. Ikahuman ani. Watawata lang ninyo mga ka-DJ, mga ka-listeners no. Sa Layla Libat part 2. Bueno, di ta maglangan. Nia ang ikalimatang Sugilanon part 5 na ta mga ka-DJ, mga ka-listeners. Perla sa Bukid nga sinulat ni Jenerica Vidal gihapon. Ang nagsulat sa Layla og Estanyo sa Gugma. Daghang kayong salamat ha, mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Hinaot unta nga naata sa maayong panglawas o kapiskay. Daghang kayong salamat kaninyong tanan sa pagpaminaw sa Perlas sa Bukid. Nagtamgo lang di ay ko. Oh. Dili. Nagtinod akong tamgo. Naglinog. Palayo na ako, Toto. Ayaw pagtanaw na ako. Dili ko normal nga tao. Masakitan ka lang kung mapadool ka na ako. Dili ni kay. Bisan unsa ka bang matanga sa tao. Bisan kaliwat ka pag-ungo. Tigba lang. Barangan uguban pa. Mahalon ko gyapon ikaw. Dili ka mahadlok na ako. Dili. Busa. Atubang ako ni kay. Oh. Ni ato to. Kinanang makuha na ko ang perla sa bukid. Mo na kini makatambal ni kay. Tubag! Tubag! Tabang! Kugag! Kahimong kong bakit! Kugag! Perlas sa Bukid. Usa ka gamahanang perlas nga gipangandoy sa tanang tao nga gusto ug gahom. Perlas sa Bukid. Tagsulat Jenerica Vidal sa direksyon ni Uji Kumpuk Rakasa. Laing dalit kanato sa RMN Drama. Perlas sa Bukid. Ug karon mga higala, niya ang sumpay ning atong Sugilanon. Perlas sa Bukid. Basig di nakagagawa sa CR, ha? Di na baga, pagkaon sa mga diris bukid. Mukaon ko eh. Bebe. Ako naliluto, ana. Ako nalang asahan ni Kay. Nikay, unsa ka? Ha? Oh, ni Kay, unsa man ka? May problema ka? Wa mo makabati? Ha? Unsa man nikay? Unsa yung nabati? Ako nabati. Kay, ako rin yung utod din niya. Huwag mga langgam, huwag mga kinaas sa dahon, maurigi ako na dungog. Ano din ni Kay? May nabati di ka? Bitaw. Kuan. Ambot? Ha? Ayaw na akong tagdan ninyo. Ikabo among tingali ko. Sige na. Ato nang lutoon ng kamuti nga imong dato to. Mubalik lang niya ako ni Kay ha. May paliton lang ko sa sentro. Sige. Og almo, inigbalik ni mo. Klaro kayo nga naluto nining kamote. Nikay! Lami yung gina na kong luto. Pagluto ang kamote. Kaning kamuting kahoy ba? Kitamakis kini oh.
Tamis ining klasiyas kamuti, kay napitapul, napitapul. Kay? Hoy! Aha? Sa naman tao, tani ka. On sa toto? Wala, no? Asa man yung una-una karon ha? Tuwas mo uyab? Hilom diha, uy. Uyab good taon. Wa pa ko'y uyab, no? Ay, salamat, mapagitaw na. Abi ng kugdunan na. Ngayon na pasalamat man ka? Awa lang. Basi, di lang si tatay ni mo ang manukmag na ko. Hasta sa di mong uyab, di ba? Bata pa ta, uy. Bata, bitaw. Dili pa kumusod ng uyab-uyab. Bata, bitaw. Ganun ka? To. Oh. Kuan ba? Minuktok magagalit. Ha? Sulti. Kibaw, biya ka nga, sukad sa bata pa ta. Kita yung mag-uban, Permi. Ligo ganito sa tabay, mag-ubot ka na doon. Amaw, di ko Kinamsong masturya, pa ka to. uy. Dito ta to balik ko na to doon, kay. Ay, pag hinanggaw, good. Sino na mo? Ay, pag hinanggaw ba, Ikaw. seryoso biya ko na. Walang iwanan, beta. Sukad pa sa una. Sige, sulti na. Ganina, mang good. Katunangutan ako ninyo ba kung doon na mo binabati? Nakabati mo good kog singgit sa babae? Unsa? Uy, ano sa kang makabati o singgit sa babay? Ganina, good. Pagbira na ko sa baskets kamuti. Ha? Singgit sa babay, day? Di ka, ang imo nabati, basin singgit las kanding. Ha? May kanding ra bang gitugway dito? Ha? May gitugway kanding dito sa akong giagian. Ganina paingon ako din sa inyo. Ay, mura man og dili gid singgit sa kanding, oy. Unsa day? Mura mo gyud singgit sa babae. Paano tanin may kaya eh? Okay ra ba ka na siya, no? Maubito nga nangutana ako ninyo ni Elmo kung may nabati ba mo. Oh, wa mo ko nabati, day. Wa mo gani ko kabati nga doon na day kanding nga mitingog kanang mi bahihi ba? Mi bahihi. Di ko kibaw bulitok kaning bahihi. Tinuod ka to? Tinuod lagi, di mo siya matuon ako noon. Ay, kaduha nang good ni mahitabo, good. Unsa man? Unsa kaduha na itabo, ha? Ikaduha na ni mahitabo nga nakabati kog singgit sa babae. Nga mura bitaw gisakitan. Pagsoroy! Ay, milagro! Dako milagro! Ay, nausabon ni Sando yung sa kanday. Ay, dako lagi milagro ni tabo sa akong kinabuhi. Kay naayo ko sa akong sakit sa panit. Nausab niya kanday. Ay, tanawa kong panit. Oh. Tanawa niya, tanawa. Oh. Mura magdaya mga himbis sa day. Katol kay ni gahapon apan paghikap ni Nikay sa akong panit ay nalaos. Naayo ni. Tiyo kanday. Ay, lagi. Paghikap ni Nikay nako, mura kog napasok sa panit pero naayo ko. Ayaw mo kumpiyansa sa gisultihan ng Andoy kay ilan na! Ako lang ang makaayo sa inyong mga hubag-hubag sa panig. Ay, tiguang. Ay, barangan ka dako, ha? Oh. Ikaw maging tingali ang nagbarang ako, no? Ikaw, no? Ulan no, mutambal ko og mabarang. Pero dali ko barangan. Aw, ikaw tingali, barangan ka. Ay, mabagto ining barangan dako. Oh, Ang akong anak nga si Nikay, ang tinuod nga, makaayo og sakit. ay, ayaw nalalagi apil ng atong mga silingan sa imo pagsalimu ang Andoy. Wala kubog kang dako, bakakon kapag yab. Aw, tanaw, wala nyo ninyo. Kung doon ay masakit ninyo, patambal mo ning tiguang. Pero kung dili mo niya maayo, adto mong Nikay. Kay siya ang nakaayo ning akong mga kagit-kagit, oh. Nakita ninyo? Abi na Mao ni ang ebidensya nga makapanambal ang akong anak. Bada, ay. Abi na kong anak sa demonyo ka na Nikay. Ay ako siyang anak. Tuol lang mo, aron madali. Ako siyang anak. Bisa noon sa nga sakit nga naanin nyo, no? Adto mo sa kong anak. Kay siya ang tinuod nga tambala din ni ato dapit. Si Nikay. Nikay, unahan na rin nga mo eh. Nakinabati nga singgit babay. Oh, batin sab kung langgam lang ni. Ha? Sige, mga na tayo ng kamote. Oh, kano importante. Ay, mo niyo. Thank you. Gaya ka tayo. Hinay-hinay lang, uy. Ako niyatag. Oh, lagi. Bidyo kayo. Maayo! May adlaw! Oh, uy. Ano may babae ni Kay? May adlaw! Unsay ato nang? Ay, Day. Ikaw ba si Nikay? Ulo! Lolo! Ikaw ba Nikay? Ikaw man tong customer ni Lola.
Nga, parehas og sakit ninyo yung Andoy. Ay, hindi katuligin kayo. Tambali ko sa akong sakit. Ako itambali mo nambe. Lugdahan di kayo. Dili ka man nanambal. Dili mo ko manambalay na. Ay, maluoy ka, mamatay. Hindi ko ka katulad. Tabali ko. Ha? Ay, maluoy ka na. Lugdahan kay. Nang buhiin lang ko na. Day, maluoy ka tabali yung taon ko. Isahad ko. Dili na ako ipabarang ang akong bana. Dili na ako magbinal di. Tapos na ayuhan ako din mo sa sakit. Manang, di lagi ko tambalan na. Oh, hindi kay. May pula ka. May pula ka. Naunsa siya. Nipuha siya. Tanawa. Nang buhiin ko nang, buhiin ko nang. Kainin Palayo na ako. Palayo na ako nang. Nikay! Oh, Nikay, asa ka? Nikay! Oh, uy, nilagan. Ay, sakit ay. Ay, napasok ko. Uy, Napasok ka nang. sibog na tabuka ka. Hala, uy! Oh. Ngano ka nang? Hala, ang ako mga katol-katol. Nawagtang. Oh, unsa? Hala. Naayon ako. Ay, Day, salamat, Day, ha! Salamat! Day, salamat, Itong! Asa man to? Darabayan na yung bayan ko, Day. Salamat! Naunsa man na siya. Naunsa man ko. Ang anong kalit mong mainit ang itlog sa pugo sa kong bulsa ganina. Maayon ako! Nikay! Nikay! Naunsa man ko. Asa man yung itlog ganina sa kong bulsa. Toto! Pauli lang una! Pauli lang! Unya na kong pauli! Kung di ko na mablihan yung pultahan, nablihan ko! Sud, dali. Agay! Uy, paginay! Uy, nungsan naman tao! Nungsan kang kalit magandaggan, ha? To, ayaw ko bigyan ipanapi, ha? Ang nungsa, uy! Ang imo nakita sa babae ganina. Ha? Ato lang gid ni. Kung doon na ganing mangutan ako na unsa ang babae, ing nangawa ko'y labot nga naayos siya. Unsa? Uy, narabi siya gibilang kwarta. Dili ko mo dawat, ana. Dili ko gusto ini. Ang unsa may mong dili gusto ba? Wa. Pauli na lang, pauli na lang. Basta ha, ayaw ipanabi ko na unsa ta dinhi ang babae. Ay, maayo kay ni Aka na, Toto. Ha? Oh, Oh. nga dong, minganga ka man diha. Ha? Sod, aron magsulti ta. Kumusta naman ang imong pagpaniid ditong ni kay? Awa man la. Ano ka, uy? Nga oras may kamuti rito. Nana po yung kamuti diri la. Kaon ka? Tinuod ka? Nanangin. Nangaon ra mong kamote? Oh, yes. Wa ka mangutan na bahin sa tabong ko? Nangutan ako atong bahay nga nung nisiga ilang bahay. Katong na ito nakita ba? Oh. Pero wala siya gituba nga. Doon ako ni nagsiga dito. Ha? Wala siya nakita. Ano, good? Sigurado ka? Oh, uy. Kaon ako la. Oh, may kaon na magkakamuti sa ilang ni kay. Sorry. Busog na unta ka. Mukhang ko ganon. Tay. Ayaw ka niyakaw, ayaw una. Mukhang ko ganon. Ayaw siya, ayaw. Ano man la? Sa ka mamakagdaw. Ay, wala lagi la. Ano mamakag man ko nga tinuod man akong gisulti nga. Way gahom sinikay sa pagpanambal. Wala. Namakak lang tong iyang amahan. Aw, ama di ay. Nakahimo na gyud kog promosyon sa pagpanambal ni Nikay. Kwarta na ni. Andoy, ipasilan, Andoy. Ha? Salamat sa imong pagpanabi, ha? Nga makaayo og kurikong ang imong anak. Ano man? Natambalan ko ni Nikay. Tara, nalaos ang mga buhi na kong mga nuka-nuka. Unsa? Oh. Sige. Lakaw. Panabi nga naayo ka sa imong sakit. Unsa kahapon, ako na lang ni ilabay ang itlog sa pugo, no? Wa man ni mapiso niya, gahi sab kaayo. Naunsa man yung itlog? Puti man kaayo ni. Uwa na iyang kolor nga mura siyag pugo. Unsa ka kun ako ning bukon,
Husto. Ako ko yun yung bukon, bi. Na may martilyo ni Tatay Andoy. Ako ning dukdukon og martilyo. Sorry, Itlog ha. Pero kinahanglan mahibaw ko kung unsay suod di mo. Aray! Ah! Kasakit sa kong Gano ba ni? May bibula naman sa kong Pero ako na mag-usa din Sa man ipagkahitabo Ang itlog sa pugo uwa mabuak. Dili. Nga naman nga uwa man ni mabuak. Sa magkadining itloga. Naanasap. May hayag na siyang murag gamay nga bumbilya pero daghang kolor. Dili ko ini. Iyan ni sa maligno. Ang martilyo. Aray! Gano ba di? Gano ba di? Sakit sa kuko. Gano ba di sakitan mo ko na akong dukduk ko ng itlog? Nanasab, nabati na sa akong singgit. Oh, kahayag ni sa itlog. Ako rin puso ng itong napanapton o balik. Asa na ito, buo? Ganun ako may sakitan ko na akong dukduk ko ng itlog. Lulaga! Wala. Hayag naman dahil. Lulaga, gawas na! Namdi ko makatus kay da. Manang! Sa iyo ba nang nanong ni mo din sa amo, oy? Hain, lagi mo nung hain. Akong bawi untong akong gidaw niya nga kwarta. Musa? Behain man siya. Ano man? Ayaw siya ba din kasaba din, he? Oh, Ha? la. Bayo kay nagbata na kalulaigi. Iuli ang akong nadaon nimo sa akong pagpabarang unta sa kumbana kay giilad lang day ko nimo. Oh, Hoy! Usay ilad. Uy, ayaw ko ganang mangingilad ko, ha? Bugno mo la. Mangingilad ka, uy! Dili ka tinuod nga tambalan. Kaya ang tinuod nga tambalan, katong naa ng butura o, unya, nikay ang iyang pangan. Ay, lagas dang lang. Ay, tak-uma na baba ni mo, ha? O sa man, gusto ka nga, dili na matakom na baba ni mo. Mangingilad ka. Baby, ambi na lang tong akong kwarta. Mas maipag ako nang ibayad dito sa tinuod nga tambalan, katong ginganlan og nikay. Oh. Hoy, kanang bayhan na maunay mangingilad. Oh, la. Saksi ning imong apo. Saksi ning imong apo, di ba dong? Ha? Di ba? Giayo ko ni adtong nikay tambalan. Patay. Usa nito? Ay na pagdaghan pagsulti. Iuli na lang nako ang kwarta nga akong gidaw nimo. Iuli nako. Ay wa na ang kwarta. Ay, napalit na nako bukog sa baka. O kung dili ka mo biya karon dayon tagbason ka. Ala, ayaw na ha. Na. Maglisod. Maning barangana ka. Maglisod ka la. Bebe, ababarang ara tong ako sundan. Ayaw, tao dito pagigos. Ako rin nagbayad. Dagan. Dagan naman nagkapatay akong apuhan lang. Dagan lang. Ay, bagagnaw, tikuha ka. Ay, ikay bagagnaw. Ayaw na yung balik. Lisod ko taon. Tigbasa doon ako, maglisod bagog ko. Ha? Ikaw katong bayhan na may bagagnaw. Hoy! Balik ka dali! Balik ka dali. Dagan. Ikaw kong baragot ka karaho. Ayaw lala. Ay, mangingilan ka barangan. Dagan. Tanawa na, magsingit-singit pa ito layo. Balik na rin! Bakwahon ta kang kadahanan ka. Maglisod ka. Wala. Sakti lang to siya. Itingalig, kiha ka niya. Way makakihan ako, oy.
Kay kutom sa mukihan ako akong barangon. Ayun. O ikaw, balik ka magkakon ka ko. Bugan mo. Dunggan. Ikaw na makaka. Huwag ka mo sulti nga. Doon na din nahitabo dito sa ilang nikay. Huwag ka mo sulti. Ayan, Luisa na. Ayan na, Lucia. Ang dunggan ko lang. Sakit kayo. Oh, puwa na. Taka lang ka ha? Lang. Wala ko musulti kay samog na kayo. Huwag ka taon ka rin pamahaw, ha? Ba't ka bukaon ka? Matay ko na. Ha? Para naman sa nanimo akong gibuhat, ha? Nawa ko musulti nga naayo ang babae tungod ni Nikay. Magkukulman ka. Pinangga ko tikala. Huwag ko magkinahanglan sa imong pagpagapangga sunsto. Huwag ko magkinahanglan sa imong pagpagapangga. Ang akong gikinahanglan nimo ang report. Ang report. Hapa. Pati ya pamilya. Hapa! Magbabaon mo ko ni mula. Hapa. Kabunalan ti katungod ka nakasa. Ayaw taon ko bunali. Anong bayabas ang bunala? Asalas bayabas eh. Ayaw taon laway. Koob na, toto. Koob na. Sige na ba? Hapa na. Lagi mo kubli ko. Hapa na. Bahala ka nila. Hoy! Balik dito, buka ka! Balik dito, tao! Panuway ka. Nagdala ng tigaw sa kong kinabuhi ng taada. Hoy! Diri, balik, diri! Kadahan ka bataa ka, inay nga imo kong tabangan aron mo asensyo. Ikaw manoy mo doot na ako at nung kamulaban at tong kontra. Hoy! Balik dito, Dikay, pagbata! Dikay! Si Tatay Andoy, manon. Dikay! Bata! Nausa ba na sa Andoy? Kasaba pa. Dikay! Gawas na Dikay! Ako man na yung gisangpit, Nay. Ako na lang ablihan. Tay, ngayon. Kaligo. Pangandam kay may mga pasyente na ka. Unsa? Tay, dili ko manambal, uy. Usay dili, ha? Kinahanglang manambal ka. Ang saban, ha? Gusto ka nga palayason ng duty ka rin, ha? Tatay, sad, uy. Awa na, buhay na. Sige, pangandam na. Na. Kadagan ano na paingon din nga mga tao. Mga pasyente na nimo. Kinahanglang tambalan nimo na silang tanan, ha? Kay nagkinahanglan ko kwarta. Saan mo ko ini? Kung ang bayis lulan ako. Gutom po kayo. Kaya ako'y pamahaw. Agtula ko lang ni kayo eh. Nabalik na bitaw sila sa ilang bahay. May baho hita dito. Nagkikuya to sa ilang bahay. Util, paingog sila. Uy. Kaya magtao nilang bahay. Si Andoy. Huwag ka namatay si Andoy. Ako ni karuhong, be! Bali mo yan, eh! Iupa ko na. Iupo pa ko yan. Sakit ako! Nay! Nay! Nausa man ni si Andoy. Di ba niya managdaghang kaayong tao? Nay, dili ko tambalan, Nay, uy. Dili na ko matubang anak nila. Sige, dinhi lang ka. Nausa man is Tatay Andoy. Himuon magit kong tambalan. Ang itlog sa kong bulsa, misika. Ano man siya? O, sa may buti pa sa butini. Pag-awasay mo ka ng pinida, magpasambal mi. Mga higala. Ay, pasaylo nga dili mo gawas ang akong anak, ha? At dili magyud na siya tambalan. Si Lola Igi ang tambalan. Hoy, Melina! Ano mo pa man mo gawas ng imong anak, ha? Andoy, nautsamad ka. Uy, kahom sa pagpanambal sinikay. Ayaw siyang ibutang kompromiso. Ay, duhami nga naayo sa among mga sakit. Unya, muingon ka nga, way gahom sa pagpanambal imong anak.
may gahom sa pagpanambal. Hilat sa tututok. Papauli na lang mo. Dili mo gawas ang akong anak. Dili siya manambal. Oh. Tay! Tay! Ayaw pa sakitis nanay! Okay. Okay, sige na. Ako na sa lagi kapon. Ako na. Palihog lang. Ayaw lang mo pag tinukmuray. Samling langit, palit ng Kaya sapot. ako hikap ni Kay. Uy, ang samlis ni Kay. Dili, day. Puro masag nanambal na. Ako unahan ko. Uwa ko igahom sa pagpanambal. Pero kung gusto gid mong magpahikap na ako, hikapon ta mo. Hikap mo ni Kay. Pero- Pahikap ni. Dili ko makaayo ninyo. Tinuod yung gani. Kompetensya na siya ni Lola. Uy! La! Nasuko na gini ang langit. Katong akong nahikap na palihog, pamauli na mo. Linya lang mo, linya. Linya lang mo. Napasok kay Amy Timurikay. Ay, antusa na ninyo. Kaya mauna ang makaayo sa inyong sakit. Mapasok mo, antusa lang ninyo. Wala. Tinuod gini ang gisulti ni Lola. Nga may gahom sa pagpanambal si Nikay. Uy! Oh! Ang kahoy! Nikay! Pagbantay mo! Agilat tayo ko sa kahoy! Dagan mo! Makauli na mo sa inyo! Dagan mo! Makauli mo sa inyo! Hoy! Ay mo po mauli, oy! Wala ko makahatag sa inyong donasyon! Ay, balik mo! Balik! Ay! Nikay! Wala yun niya! Ang lupi! Tikay! Uy, kung sino ito mo, anong nanagan mo, no? Ha? Anong nanagan mo? Agilat! Oh. Tutong silang Nikay sa balan! Unsa? Uy, kinala ako ni Masusi. Sa mga kilata, uy, maulata man. To! To, imo kong ginatugan to! Unahan ka. Ibugat kay kato pahawa diha to! Sorry. Imo ginawa! Sorry kayo. Ay, gipanalipdan na ka batok sa kilat, ay. Isagang ko. Balag ako'y maigo. Hawa na to! Dali, Nikay, dali! Dali! Ay mo! Huwag na ko nagsaha! Hawa mo ko maunsa! Uy, bay! Ha? Saan kayo butang nas ni Kay? Ako militing gini. Ako ang angay mo alsa na niya. Sige na, Elmo. Ibutang na ko. Nikay, okay ka lang? Ha? Okay ka lang? La, nagdugo niyo mong agtang, Nikay. Ako'y trapuan, ha? Kaya ako miliding man ini, ha? Ako miliding man, ha? Kining akong panyo ang ipahida ng iyang samad ni Nikay. Kining akong panyo. Nako'y panyo ako, ano? Sa... Ha? Naunsa mo ka? Nabati na sabga ko yung singgit. Ha? Nikay, unsa man nagipanulti nimo? Ay, Nikay, ayaw taon og kalibog, ha? Ayaw taon dahil, ayaw taon. Pasaylo ako ninyo pero mapahuwayon ako. Ha? Ay, dili ka may mumupahuway ni Kay. Noy! Ako tagog balik ang mga tao. Kaya wala pa to sila makadunit. Noy! Tay, dili na ko, tay. O siya dili ka na. Dili ko manambal, tay. Bahala nagbasuko ka na ko. Hoy, ni Kay. Mahimo bag dili lang nimo pugson si Nikay sa pagpanambal, Andoy. Ito, Noy. O ganun dili ba na? Nga klaro ba kayo nga makapanambal siya? Bisan kung doon na pa siya gahom sa pagpanambal. Dili nimo siya mahimong pugson. Bito, Noy. Nagkasabot ka. Oy. Nangiisog ka na nako, ha? Milina. Noy, Andoy, kalma lang na. Uy! Aray! Ha? Samantahon ka, Noy! Mga pagmagalit! Malayas mo! Layas mo! Nikay! Noy! Pasantilan to, Nikay, Noy! Nikay! Noy! Samis ni Andrix kita sa... Pirmi ma akong igo pirmi ni Kulata, oy. Ay! Noy! Pasantilan to si Nikay, Noy! Ay! Di ko maminaw. Namingaw na yun. Pagtingog mo diyan ang... Saan ka ba? Di ka matingog?
Kuan, kining... Unsa mo gid ni tabo din ni day? Nganong to si Nikay? Naunsa mo to siya? Nahimo ng tambalan si Nikay. Ha? Mo nang naitabo. Kompetensya na siya sa akong lula. Dili ko ini. Dili ko. Nikay. Nay. Nay, dili ko magtambalan, Nay. Dili ko ini. Way makapugos nimo kung dili ka, Nikay. Nahadlok ko. Unsa may kakahadlok ka, di mo, ha? Nahadlok ko na ko, Nay. Unsa? Nga nung mahadlok man ka, di mo? Tugod ini, Nay. Uy, unsa man nagkiputos ni mo sa panapton nga itom? Itlog din ay... Ako nakitaan ka ni mong itlog dito sa barangay Kanlubag. Sa lasang ako naagdan og dagan. Unsa? Itlog raman na sa pugo nga puti kaayo. Dili ni itlog sa pugo na Unsa ni ka ba to? Unsa? O, Nikay! Ayaw yung kupasok ka, ha? Balik sa imong klinika. Balik! Taguin ang itlog. Uy, Tay. Tay, dili lagi ko mabalik dito, Tay. Hindi ko mabalik dito. Tay, papasaylo ako. Uwan ako tuyo, Nay! Nay, Andoy! Nay! Saan naman? Uy, takot sa mga kasawag, Nay! Nagayang-ayang man ka! Dili. Anak, gede! Anak, og demonyo na si Kay! Anak, kag Tay! Tay, pasaylo ako, Tay! Anak, kag demonyo! Nay, Andoy! Tarungan mong purulay, nag-upo ka ni... Nagbitay! Naunsa-man-taon ka na siya! Naunsa-man na siya ni Kay! Unsa man to ko ng buhat ni Tatay Andoy? Ha? Ikay? Toto, ayaw pagdoon na ko. Ha? Ano di mo kung doon mo nga, amigo mo ta? Di lagi mahimo nga mo dool ka. Palayo na ako. Ikay, anong madlog magang dool ko ni mo? Basta, ayaw pagdoon na ako kay... Kaya sa? Kay barang tinuod ang isulti ni Tatay Andoy. Nga anak kong demonyo. Unsa? Ayaw pagsulti, anak ni Kay. Dili ka daotan. Saksi ko nga dili ka daotan. Magyan. Nay, ayaw mo pagdoon ako. Ayaw mo pagdoon ako. Nikay! Nikay, balik dere. Nikay, balik dere. Huwag ginamatis ni Kay nang... Totoo lang ka. Apasa ang imong higala, basin o siya basod sa utok ato. May problema siya. Kuig lang ta. Sige na, ikaw lang. Ikaw na lang. Apasas ni Kay. Papaulia din sa bay. Unang! Ato na ko nang! Ginoo ko. Usa man kining nahitabo ni Kay. Anong karon pa masabahitabo nga naingon siya ini. Usa masab ka tong gamay nga itlog na iyang gitaguan. Tinuod ka nagisulti ni Tatay. Gaano kong demonyo. Pero kisa magdemonyo kaya giingon. Gaano gipasagdan man ko niya. Nikay! Unang! Si Toto, gisundan ko. Toto, ayaw paggawa na ako! Dihalang ka! May mudi kong doon mo eh! Ano ba? Tasa kayo! Nakay problema! Kinalatabangan ka! Dili ka makatabang sa kong problema! Ito naman taon! Makatabang ko eh! Ikalata! Prince Arthur, ha? Tasa kayo! Huwag ganong dagan eh! Huwag mamatay sa kutas!
Ngano misunod man ka na ako? Sultihan di ka, nabalakas mama ni mo. Unsam ka? Silit mo lang ka. Kung unsa na problema ni mo, sulti ko kay... Tabangan di ka. Tabangan na nagkulata. Taman. Dili lagi ka makatabang ini akong problema, Toto. Makatabang ang lagi ko. Sulti lang ko. Unsa man na? Nag-utang ka? Huwag mo sa kuy kwarta dali. Utang ka? Wa ko makautang. Oh. Na problema ka nga. Gihimo kang tambalan si mo tatay? Ha? Oh, mauna akong problema. Okay ra na pagmagon. Okay ra. Duha mo si Lula nga. Mahimong tambalan ining dapita. Ay lang pamarang. Kipati na. Dili na mahitabo. Dili ko gusto mahimong tambalan. Okay ram ko nang manambal ka. Kay makatabang mo kas mga pobre na. Unsam ka? Dili. Masuko ang Ginoo ini. Ha? Toto, wa bagid ka mahadlok na ako. Sus taon day. Kanong taon madlok ko ni mo? Kay... Saan ka miga ta? Sukat pas bata pa ta. Di ba gisulti na ko ni mo? Sukat pas bata pa ta. Nagkuyog-kuyog na ta. Kita mo ratag sumpay ato tinaing duha. Sulti ko. Mga salig ko ni mo. Aw, salig na ko. Sulti ko sa imong problema. Sige na. Makasaad ka ba na ako to? Na? Nga dili gini mo ipanultis uban ng akong isulti ni mo karon. Kanusam taon kung di mo sulti. Kanusam taon kung mo sulti sa itong mga promises. Uy, ulagi. So, gusto kang... ang gusto ni mo mo'y matuman. Sige na. Ayaw bigyan ni ipanulti, ha? Di lagi. Bisan ni Lola ni mo, ayaw ni isulti. Promise. Fix man. Mamatay man ko. Sige na. Sulti no, gaya na ni mong intro-intro. Sultiin ako yung mong problema. Kini ang akong problema. Oh. Uy, hala. Itlog. Tumay nga itlog. Itlog na silanggam. Dili ni itlog silanggam. Sige. Nga, klaro ng itlog, ana. Muram kayo nag-itlog raspugo. Dili ni itlog sa pugo. Someday na. Itlog bugo. Sultiin din ko. Bato ni sa santil mo. Unsa? Ay, kukumidyag. Magic yan eh, kay. Dagko na taon-taon eh. To, dunay nahitabo na ko. Ha? Oo, klaro nga doon na itabo ni mo kay daga naman ka. Nga, ay lang, kay bad. Di lang mo sulti. Ako, ulit ako. Doon na ginausap na ko. To, Oh. matinood ang akong damgo to. Likay. Awa pa ka makakaon, no? Gipatambalik ang tatay ni mo nga wapay kaon sa. Tinood lagi akong giingon ni mo. Matinood ang akong damgo. Nakita na akong nahitabo ni Tatay Andoy sa akong damgo nga tinood ni. Ano pangisog? O kining itlog ang nakaingon ining tanan. Kining itlog sa santil mo. Unsa? Pagtarong din kayo eh. Dili mo taon ka kumidyante. Ako'y kumidyante. Ako yung tayo ang imusultihan na. Sano rin siya? Tinuod lagi ko gisulti. Usiga panahon sa gabi ining maong bato. Ha? Nahinumdum ka nitong gabi eh. Nga may adto ka sabay. Kinakakita kagahayag sabay. Oh. Ha? Kukuhan mo gud ni kay ganang ganahan lang kong magsusik ba kung sa tong kahayag nga akong nakita dinis inyo. Unsa? Oh, murag rainbow. Gikan yun dinis inyo. Unsa man to? Ha? Kuan, wa may hayag din hito. Ingon ka to nga way hayag dito sa inyo. Namakakuni mo. Ha? Pagsuro eh. Kamaon na di kang mamakat na ko karon? Oo. Tungod kinahadlo ko. Ang tinuod, kining maong bato ang mihayag ug maayo na itong gabi una. Kanang itlog? Dili lagi ni itlog. Naibato. Ako ning itungtong ining dakong bato nga itlog, ha? Ipaunsam ni mo na ko. Dukduka ng bato kining itlog. Unsa? Uy, mapusa na. Anong kun kayo?
Dukduka na lagi na ang bato. Dali, sige na. Karon dayon. Sure ka? Sige. Aray! Hindi ka hinusam ka, oy! Ha? Puta ka! To, Oh! ang bato og ako. Usara! Oh! Unsa? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uwan pa mga sumpay ning bagot ang sugilanon Perlas sa Bukid. Tagsulat Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpuk Rakasa. Galit sa RMN Drama.